matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes karon, pizza 3 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyete. O karon sa uluhang tudling sa atong mabalita, 800 ka reflectorized vest gihatag sa mga barangay tanod sa Iligan. Mga nakalingkawa sa sindong nga walay balay sa Iligan giauhag nga mo apply sa Housing and Resettlement Office. Pagdaghan sa nagpa-HIV test, timailhan nga naedukar na ang publiko kalabot sa naasoing sa sakit. Sa kauluhan, banyaga nababagan sa naiya nga wanted sa kasong swindling. Philippine Coast Guard nasigpatan ang mga illegal nga presensya sa China Coast Guard sa Pangasinan. Usa patay sa paghagsa sa helikopter sa Nueva Ecija. Usa ka adlaw nga grass fire sa Ilocos Norte, nangasunog ang 50 ka hektaryang kayutaan sa DENR. Sa gawa sa nasod, Trump gipamahayag nga walay kasiguruan nga masulbad ang panagbangi sa Gaza. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor sa Cuba nakagawas na human sa 3 ka tuig nga pagkabilanggo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitunol sa Department of the Interior and Local Government ngadto sa LGU Iligan ang 800 ka mga reflectorized vest alang sa mga tanod sa 44 ka barangay dinhi sa Iligan. Gipunduhan kini nga kagamitan pinagi sa 2024 Peace and Order Fund nga gipanguluhan ni Mayor Frederick Siao, ang chairman sa Peace and Order Council. Ang reflectorized vest makatabang aron mailhan og visible o dali nga makita ang mga tanod, ilabi na kung mag-assist og insidente sa kadalanan o sa trafiko. Giauhag ni Housing and Resettlement Office Head Rinaldo Roque ang mga nakalingkawa sa sindong sa Iligan nga muadto sa ilang opisina sa Tambo kung interesado kini nga moavail sa pabalay nga tukoron alang kanila. May numduman nga ning bag-uhay lamang mipirma si Iligan City Mayor Frederick Siao og Department of Social Welfare and Development og kasabutan nga mutukod og pabalay alang sa sindong survivors gikan sa 166,422,896 pesos nga Core Shelter Assistance Fund. Tukuron ang 1,021 ka units sa balay alang sa mga sindong survivors. Giklaro lang ni Roque nga moagi sa pagsusi sa beneficiary selection ang awards committee ang mga aplikante o katong mga narehistro kaniadto sa DSWD nga mga survivors ang maka-avail na nini. Sugdan ang pagtukod sa housing sa unang quarter karong tuiga.
apan bukas sa tanang walay balay sa iligan ang tenement housing nga tukuron usab sa Department of Human and Settlements and Urban Development kon DSHUD. Duha ka andana nga tenement ang tukuron sa 17 ka hektaryang luna sa Mandulog. Sumala pa ni Roque mo fill out lang og market survey form ang mga interesado nga mo apply tungod kay wala pa maka-identify ang City Housing Board kinsa maka-avail nini. Dugang pa niya nga nahimong posible ang pabalay tungod sa kanunay nga pag-follow up ni Mayor Freddy Siao ngadto sa DSHUD ug DSWD og pakitag interes nini nga maghimo og pabalay sa iligan. Giklaro ni Dr. Glenn Manarpaak, ang officer in charge sa City Health Office, nga ang pagdaghan sa mga nagpa-test og human immune deficiency virus kon HIV timaan ang pagdaghan na ang dili mahadlok nga magpa-test og naedukar na ang mga tawo kalabot niini nga sakit. Dugang pa ni Dr. Manarpaak nga ang kadaghanan sa mga nagpa-testing dinhi wala magpasabot nga daghan usab ang nagpositibo sa HIV dinhi. Adunay uban nga nagpa-test dinhi nga gikan sa laing lugar. Sumala pa niya, anam-anam na nga nawagtang ang stigma o pagkahadlok ngadto sa mga tao nga positibo nini. Ang HIV dili makatakod pinagi sa paghika, paggakos o paggamit sa mga butang nga gipanag-iyahan sa taong aduna niini nga sakit. Mapasa lamang kini pinagi sa pipila ka body fluids sa tao sama sa dugo, semen, pre-seminal fluid, vaginal fluids, rectal fluids o breast milk. Walay kaayuhan ang HIV apan makontrolar ang pagdaghan ini nga virus sa lawas sa tao pinagi sa tambal. Ang City Health Office ga-testing, ga-edukar sa mga tao bahin sa HIV o ga-plano alang sa treatment hub dinhi sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Naaresto og nababagan sa Ninoy Aquino International Airport na iya ang usa ka banyagang wanted sa kasong swindling. Sumala pa sa Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, giilang banyaga isip si Oscar Oji Mabang. 52 ang panuigon og miabot sa nasod si Oji niadtong Enero 27 lulan sa usa ka flight nga gikan sa Singapore. Gidakop si OJ human migawas sa automated derogatory check nga siya ang ana sa blacklist sugod pa niadtong 2019 tungod sa usa ka deportation complaint. Gawas pa nini aduna siya hold departure order gikan sa Parañaque Regional Trial Court niadtong 2020 tungod usab sa kasong swindling nga gipasaka sa giutangan nini. Samtang sumala pa sa BI Border Control ang Intelligence Unit, Acting Chief Ferdinand Tindinilla, kasamtang ang ana sa kustodiya sa BI Detention Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Samtang gihulatan pa ang desisyon sa korte mahitungod sa iya ang mga giatubang nga mga kaso. Gilayon usab nga pahamtangan og sentensya ang banyaga kung mapamatudan nga adunay mga nahimong kalapasan ang naasoing lalaki og ayha kini hingpit nga ipa-deport. Sobling nasigpatan sa Philippine Coast Guard nga ana sa gilayong 34 nautical miles gikan sa baybayon sa Pangasinan ang duha ka Chinese Coast Guard vessel sa pamaagi sa Dark Vessel Detention kon detection program. Sa nahimong pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela, mga alas 9:30 sa buntag na kumpirmar sa gideploy nga Philippine Coast Guard Islander aircraft ang mga illegal nga presensya sa natumbok nga mga vessel numbers 3301 o 3104 gilayon nga anaa sa
nagpadala og radio challenge ang Philippine Coast Guard sa mga vessel sa China apan wala kinigi panumbaling sa China Coast Guard. Sa pagkaron, ang duha ka Philippine Coast Guard vessels nga BRP Cabra o BRP Bagakay nga parihong 44-meter ships ang gideploy sa bahin niini sa Pangasinan isip reinforcement og usa ka senyales nga dili normal ang mga pagpatrolya sa People's Republic of China sa sulod sa Philippine Exclusive Economic Zone. Samtang pagsiguro ni Tariela nga magpabiling pagahimuon sa Philippine Coast Guard ang ilang mandato nga protektahan og dili pasagdan ang mga illegal nga presensya sa China Coast Guard sa kabutigan katubigan sa Pilipinas. Padayon usab ang baruganan sa Philippine Coast Guard aron protektahan usab ang maritime interest sa nasod nga nahasubay sa international law. Magpabilin usab nga magpaniid og vigilante ang Philippine Coast Guard aron malikayan ang mamahimong paggrabe sa tensyon sa West Philippine Sea. Gikumpirmar sa mga otoridad ang usa namatay sa nahitabong pagkahagsa sa usa ka helicopter sa Kimba, Nueva Ecija niadtong Sabado sa hapon. Sumala pa kang Civil Aviation Authority of the Philippines CAAP spokesperson Eric Apolonio ang namatay mao ang piloto mismo sa helicopter nga usa ka babay. Gisulti ni Apolonio nga nakumpirmar usab kini sa Kimba Police Station. Sumala pa ni Apolonio nga na-retrieve na ang patayng lawas sa pilotong babae sa crash site. Midumili usab si Apolonio nga tumbukon ang gipuy-an sa babaeng piloto tungod kay wala pa nahatagan og abiso ang mga kapamilya niini. Dugang pa ni Apolonio ang Robinson helicopter nga adunay registration number nga RPC 4324 ang mipahawa sa Baguio alas 11:51 sa buntag niadtong Sabado. Adunay pasahero sumala pang mikanaog. Alas 12:05 nag-stop over ang helicopter sa Binalunan, Pangasinan kung asa nag-refuel kini. Human ang pag-refuel wala gilayon nakalupad ang helicopter. Bisan pa man ini alas 4 sa hapon niadtong panahon na mag-take off kini. Sa pagka alas 5:20 sa hapon nakadawat og taho ang Gimba Police Station nga adunay nahagsa nga helicopter sa Barangay San Miguel. Tungod ini gilayong giadtuan sa crash site sa mga pulis. Nakita ang usa ka swampy area ang mihagsa ang helicopter. Base sa nakuhang identification, ang biktima usa ka 25 anyos. Gilayon usab nga diadto sa crash site ang Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board nga gipanguluhan ni retired Colonel Romel Ronda aron sutaon ang hinungdan sa aksidente. Sa pagkaron, padayon paghapon ang investigasyon kabahin sa naasoyng panghitabo. Mukabat sa kinatibuk ang 50 ka hektarya kamakayutaan ang ipanagyahan sa programa sa Department of Environment and Natural Resources DENR ang nasunog sa grass fire sa Sirasi, Ilocos Norte niadtong nakalabay nga semana. Kung asa nagdala og pagkadaot sa 287 ka hektaryang kayutaan, lakip ang 50 ka hektaryang bahin sa National Greening Program sa DENR. Ang sunog nagsugod sa mga bukirang bahin sa Barangay Barbaquiso ug sa Barangay Verbira niadtong Enero 30. Ang milungtad og halos 24 oras og nahunong lamang sa alas 2 sa hapon niadtong Enero 31. Ang nasong programa sa ahensiya tumong untang i-rehabilitate ang naupaw nga kalasangan og protektahan ang mga kasinatian sa pinahikon paghinay sa proseso sa NGP tungod sa sunog. Bisan pa man ini, gidaig sa Office of Civil Defense ang nagkahiusang paningkamot sa lain-laing mga ahensya sa kagamhanan aron mapugan ang pagkuyanap sa kalayo. Human ang insidente, nagpahigayon og panagtigom ang pipila ka mga ahensya sa gobyerno aron tukion ang mga lakang aron malikayan ang susamang mga insidente nga giatubang sama sa paghimo og fire lines. Padayon usab nga gipahigayong pagmonitor ang mga ranger sa DENR og pagpakusog sa kooperasyon sa national government og lokal nga kagamhanan. Tungod niini, nasabutan usab nga pagpanudlo sa mga responder sa pamaagi sa mga komendisyon ini. Gidaig sa OCD ang mga pagpaningkamot sa armadong kusog sa Pilipinas, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection sa ilahang mga kontribusyon.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni US President Donald Trump nga wala pa'y kasiguruhan nga masulbad na ang kasamtangang panagbangi sa Gaza. Sumala pa ni Trump nga dili gera sa Amerika aron manghilabot siya sa panghitabo. Dugang panini nga kumpiyansa kini sa diplomatikong estratehiya nga ipatuman nini sulod sa iyaang pagdumala karon. Gipasalamatan usab niya si envoy to Middle East nga si Steve Witkoff tungod sa dakong kabahin nini sa diplomatikong kalihukan sa iyang administrasyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakagawas na gikan sa bilangguan ang usa ka pastor sa nasod sa Cuba human nga gibilanggo kaniadtong tulo ka tuig na ang nakalabay. Ang nasod pastor na priso tungod sa pagkalambigit nini sa mga nagprotesta batok sa Cuban dictatorship. Sumala pa sa nasod pastor nga samtang ana siya sa prisuhan, nakatilaw kini og torture og pagkatangtang sa mga ngipon tungod sa kusog nga pagkulata, pagsumbag ngadto kaniya. Nataho nga ang protesta nga iyang giapilan mao ang panawagan sa libuan ka mga katawhan sa gobyerno tungod sa sayop nga pagdumala nini sa food and medicine distribution, electricity blackout, human rights restrictions ug uban pa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, padayo makaapektar ang hanging amihan sa mga dapit sa Luzon, Sterles usab ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Mindanao, Batanes, Cagayan, Apayao, Ilocos Region, Metro Manila o ubang bahin sa nasod. Ang makasinati paghihapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan karong adlaw, kini-epekto sa Sterles og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:24 ug mosawop unya sa alas 5:56 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.